Okay, so hi class, magpadayon ta sa ato ang kung ata ni left off last time, no? So hunong ta sa I think ni hunong ta sa katong character constant. So naghisgot ko ani, no, kay aron at least na may idea daan. No, just hold on to this knowledge kay moabot ra ta ani. Okay, so now let's proceed to katong data types. So we have the most used data types to see as the char, int, float, double, and void. So kaning char, muna siya ang mga data type wherein it holds characters, no? Sa katong single na mga characters from letter A to Z, big letter or small letter, as well as special characters, and then character symbol ng mga numbers also. So kaning characters are used in strings, no? And you will encounter them both. And also, the way to represent a value in a character is enclosed with an open and closed katong single comma uh, quotation. No, say term ana niya. Single quotation, kani siya. As yeah, commas. Okay? So, muna siya ang char, no? Char ang tawag niya. Ang yung keyword bali is char. And then, when you say keyword, pasabutan na siya daan sa C. So, kana nga mga word is, di na nimo pwede magamit otro kay murag record, murag part na siya sa C, munang ilhanan sa C. So, char stands for characters. Ang next is int, which stands for integer. So, it is used to hold an integer, ng mga values, pasabot, whole number. Wala siya decimal point. Now, next is the floating or floating point values, or the keyword of that data type is a float. Okay? Okay, sa tinang data type, ma'am. So, muputol sa ta. Ano ko na-explain. Sa rin data type. So, data types are, muna siya ang type sa inyong mga variable. If, for example, kana nga variable, giset ninyo na as integers, ato pa, katong, ang musulod sa iya nga value, no, is an integer. Okay? Ang kana sa memory bitaw, di ba, kato kagatong last nga lecture video, nag-explain man ko og murag memory sa computer. Tapos kung na may variable, inyo man na siyang gipanganlan nga memory. Karon, next is ang type, no? Unsa nga mga data or unsa nga mga value ang pwede masulod ato nga memory. So, muna siya ang data type. So, kung for example, nagpangalan mo og variable na A, no? Tapos inyong gibutangan nga ang data type ani should be integer. Sa ato pa, miskin unsa pa na inyong input, no? Ang dawaton na gid ni A nga value is in integer format. Wala na gilain. Okay, so next is float. Floating point, katuni siyang na ay decimal point. And then we have the double value. Double value is has much larger kanang mas dako ni siya o kaning makater nga number compared sa float. Nagyapon na siya ay decimal point, no? Ah, pero mas makater siya og kanang mas taas nga significant digit compared sa float. So kaning double para ni siya sa kanang mga scientific na mga computation wherein miskin unsa pa kataas sa significant digit, it is needed para sa accurate na solving. Si float, gamit ni siya if you are using kanang mga measurement or mga kwarta, integer used in unsa man. So may mga example data ng integer. Age, di ba? Age, kanang mga whole number ang gamit. And then char dayon katong mga letters and such. And then pinaka-last void, meaning wala siya data type. Dili pod pasabot ani nga bisag unsa nga data type pwede. Kay ano pud pasabot na bisag unsa nga data type pwede pwede nimo for example kana ang variable A imo siyang giset as void. Di pud pasabot na si A pwede nimo sulan og character, pwede nimo sulan integer, no. Ang pasabot ni void is that wala gid siya data type. Okay? So wala. You will ano this, kasagaran man gud void gamiton ni siya sa function.
So phone na og magisgot na tag function makabalo na mo sa use ani ni void. But sa karon if we want to name our variables and to set types atong variables, magamit lang ta aning upat. Kani si char, int, float ug si double. Okay. So, kani siya ang mga data types. Nabutay types of variable. Natay local, global, static, automatic, and external. So, di pa kani ninyo ma-realize kung wala pa mo kabalo og functions. But basically, kaning mga local variable, sa atong code natay matawag nga block. Okay, you will encounter that. Kaning block, sa sulod na nga block, ang mga variable na exist ana nga block, diha ra gyud na mag-exist. No? So, considered block sa code as tangkalan, no? Tangkalan sa isa ka farm. So, ang isa ka farm is your C code. Tapos, sulod sa inyong farm na kay tangkalan. Kada mga tangkal diha mo na matawag nga block. Karon kung naay baboy nag-exist ana nga tangkal, so kana nga baboy na na siya diha nga tangkal. So, matawag nato na nga baboy as local variable. Di siya pwede mo gawas. Naragin na siya sa iyang tangkal. Di na siya pwede mag-exist sa gawas. Kaya kung mag-exist na siya sa gawas sa iyang tangkal, di man na siya mailhan. Sa ito pa, dili siya, mag-error siya, no? So, sa code pa. So, muna siya. Next is si global variable. Kani si global variable, gamiton na po na to itong analogy sa farm, no? Wala ni siya ganang farmer. So, si farmer, pwede magsulod gawas sa bisag unsa nga tangkal asa gusto mo adto. Tangkal sa baboy, tangkal sa manok, tangkal sa pato, pwede na siya magawa sulod. Na siya sa tanan part sa farm. Biskin sa katong mga kasagingan, sa manggahan, makita na siya. So, dili mag-error ang code kay nag-exist man siya anywhere sa inyong code. Nag-exist man siya everywhere sa inyong anywhere sa inyong farm. Okay. Kani si static variable, mura ni siya og butang, no? Grabe kayo to analogy. Mura ni siya og butang. Mura ni siya og, for example, sa katong balik ta sa katong tangkalan sa baboy. Mura ni siya og kaning bahuganan. Kana bitong sudanan sa bahog sa baboy. Mag-exist na siya perminti diha. Okay, pwede na nimo tangtangon pero naagi na siya diha. Kaning local variable para ng baboy, mabot ang point na mawala man na siya. So, kung magawas ka, pagbalik nimo, posible gikatay na ang baboy, nawa na. Okay? So, na-perish na kada nga variable. Kani si static, mugawas sulod ka, nara na siya. Pero di na siya pwede mag-exist sa gawas. Naragya pa na siya sa sulod sa tangkal, pero na siya diha perminti. Di na siya mawala. Ang iyang value kung unsa katasa sa tubig nga gi-contain ana nga sudanan sa bahog, kung mulakaw ka, pagbalik nimo mura gihapon, no? Depende og gi inunan ba sa baboy. Pero nara gihapon na siya, di na siya mawala, no? Next is si automatic. Si automatic, mura ni siya og this is the type of variable that we can classify as kaning uh, nasa sulod. Nara ni sa sulod. So types of automatic variables are kaning local ug static. So mga automatic na sila. Sa ato pa, nag-exist na sila sulod sa tangkal. Ang kaning next is external variable na siya global. Pwede na siya mag-exist outside sa inyong farm na putay tawag nga external pa jud na variable wherein miskin wala na gyud siya sa farm. Ingon tag na siya sa syudad kung aha na nga farm. No, napagid siya sa gawas, no, sa code exist. So, ingana na siya. These are the type of C variables. You will encounter that. Puhon, no? Di lang sa ta magdali og buhat og code kay kana man kung magdali ta amura ta og ma-excite ba og buhat og program tapos inadayon day magkadimao, no? Kay wala na mo kabalo unsa ni, 'di ba? So, keep in mind na lang na siya. Okay, so here are the rules in constructing a C variable name. Tungod sa keyword, nag-explain na ba kung keyword? Wala pa, no?
Yes. Okay, so I explained constants, explained variable. Now I will explain keyword. Ibalik na ako sa taas. Aha na to dapit. Now I will explain keywords. Now, kaning keywords manggod, no? Nana ni siya daan sa C. Sa ato pa na siya sa library sa C daan. So, yung tag library, kung mo yung tagbalik ta sa katong farm, no? Kaning keyword, muna siya ang mga butang nga murag gigamit na sa farm, no? Gigamit na siya sa C. So, kung for example, magbuhat mo og pangalan sa variable, tapos inyong gipangalan sa iya is katong gigamit na ni C, di na siya modagan. Okay? Di makasabot si C. Like for example, gipangalan ninyo ang inyong variable o integer. Now, kanang int, no? That is a keyword kay mo man na siya ang type of variable na imong gi-declare, no? Um, Nanapog ko'y bago nga term ihatag sa inyo, declare. Okay? Kanang declare nga term pasabot muna ang inyong expression, muna inyong gibutang sa inyong code, muna inyong gisugo kang C. So, for example, gi-declare ninyo na siya nga variable as int. Of course, magamit magid mo anang magsulat magid mo int. Kay ingnon man ninyo si C nga integer na siya. Kanang pang int nga term, no? Kanang int na word kang C mosulod na sa iyahang makabalo na siya ay int iyang gamit int sa ato pa kani siya nga variable is an integer. Now for example kana nga variable gipangalan po ninyo siya int int, maglibog na siya kay of course unsa man ni siya pusugo ni nga himon siya integer or unsa man ning int pangalan ni unsa man ning int duha lagi ni ka int, so dili magkadima o di siya makasabot. So sa ato pa, mas maayo if you construct variable names, no, dapat dili siya keyword. Okay? Okay. So in constructing variable names, pwede ka makagamit sa bisag unsa nga characters, no? So a variable name is any combination of 1 to 31 alphabets. Nganong 31 man na, ma'am? Kaya apil na special characters, no? Alphabet, digits, and of course underscore manang 31. Some compilers allow variable names whose length could be up to 247 characters. Okay? Pwede taas kayo pangalan sa inyong variable name. So, pero mag-stick lang ta sa ginagmay. Kaya nga no, ang taas po yung variable name, sus, maglisod yun mo, makarealize na mo ana. Tapos, do not create unnecessary long names as it adds to your typing effort. Like for example, nag-appeal mo programming competition, tapos taas ka inyong variable name, mo ginay makakuha sa inyong oras. Next is the first character in the variable name must be an alphabet or an underscore. Dili pwede mag-number, no? Pinakauna nga character sa inyong name is dili dapat siya number. Kay kung number, di siya modaga. Dapat character gud siya or underscore. No commas or blank between the variable names and no special symbols other than underscore. Mura na siya. So, di ka pwede mag-add og mga comma, mga sharp, mga hashtags. Hashtags naman na sa inyo ron. Sa amo sa una ko pa man na sharp. Tapos kaning asterisk and something like that. Dili mo pwede maka-add na. So, here are the examples of common C programming nga variable name ay mga magamit, no? So, as you can see, nag-declare siya. So, gihimo ni niya nga variables, si SI ug si M underscore HRA. And then, gigamit ni niya nga keyboard int. Pasabot, kani nga variable, iyang gihimo og integer. Kaning int is a keyword. So, kaybaw na daan si C, ani. So, once makita niya si int, pasabot kani nga mga pangalan are variable names. And then, kani si basal, and then si code. So these are variable names. Kani po siya. Okay, so I think you are ready to create your first
code. So dili lang ko mag program diri kay gusto ko ipakita gid sa inyo no kanang magparan gyud ko nga naa jud mo nag-online class gid ta. So sa atong next nga meeting magpadagan ako. First na nato ang code. Pwede mo magamit sa inyong cellphone. Be, um, okay, so kung cellphone ra gyud inyong gamit, wala mo'y PC, pwede gid mo magamit ra sa inyong cellphone, no? Magamit ra mo og Android app. So nag-search ko diri og top 5 nga pinaka nice no gamiton sa cellphone nga mga C compilers. Pwede mo mo gamit aning pinakauna C4 Droid, no? Kaning C4 Droid. And then we have the CPP Droid, pwede sad. Then we have the ID, IDE, IDE for Android, Java, C++. C++ and C, pare-pareha si C++ is a type of programming language nga pwede mo mapadagan sa iya og C nga code. Kay mura ra man na niya og magulang si C. So gikuha ra man gud si C++ kang C. So kung kakita mo C++, pwede ra gyud mo makapadagan na sa iya og C nga language. Depende pud sa pagkaset but most pero murag kasagari gyud no. Then we have the C sharp to go. That is kung mag C sharp mo. Okay, ambot nga nagigamit din yung C sharp. And then we have the Python for Android. So basically ang pinaka fit diri ano is kaning duha. Si C for Droid ug si CPP Droid. So pwede na ninyo gamiton. Now if you have an application that you know nga feeling ninyo nga mas okay siya kaysa kaning duha, pwede ra sa ninyo gamiton. Again, pero as much as possible na may kahugman na laptop or makaparan mo sa internet cafe. I am not forcing you ha. Kana lang kung na lang mo time. Pwede pud mo muhuwam og PC o pwede pud mo makapadagan sa internet cafe. Pero kung wala gid may laing choice, okay ra gid ni cellphone. Kakapoy lang gid niya is mag-thumb ra man gud yung gamit sa pag-type, no? Sa pagparan. So, ingana siya. So, muna to siya. Karong sunod na atong meet tomorrow day Monday mag quiz ta para makasure ko nga naminaw mo sa akong lecture video. Tapos by Tuesday mag-explain ko sa answer sa katong activity number 3 nato. At the same time magparan na ta sa atong pinakauna nga code. Okay, so excited na ang tanan. Okay, so that is all for this lecture video and see you on our next class.